So, Angelic C with sodium ascorbate, calcium ascorbate, vitamin D3 plus zinc ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, padayon ta sa to mga ibate mga kabisyo, my love so sweet. Duyog yapon sa pagpahimsog, pagpalanog-lanog, pagpalagsig sa to ang kalawasan, hatog kanato sa Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dako kaing tabang para sa ato ang kalawasan batok sa mga sakit. So mahimong ato ani siyang paliton og tumaron aron himsog ang ato ang panglawas adlaw-adlaw dili ta basta dayon maluya. Oo, so katong mga uban kanato diha karon nga gusto magpaligon sa ilahang panglawas. Of course, di na to kalimtan magtumarta sa ato ang Calabo Plus Herbal Capsule. Kay dako kani siyang tabang sa mga sakit. Inom og tumar sa Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o sa Calabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo ug mas maayo nimo kining ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang ang Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o Calabo Capsule with mangosteen. Ug wala kay angay kabalaka kay purong herbal kini, dili makadaot, aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawaan nga ang Calabo leaves, oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks ug sa strokes. No, makatabang usab kini sa pag-energize ug rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism ug makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. So mahimo magtumar na sa ato ang produkto, Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o Calabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Before ta mag-proceed sa ato ang Kato Confession, plastar sa muna ta Lolo Baba sa ato ang programang Bugo ka na ba, Lolo Baba? Bugo niya, ha? English only please. English Carabao, ha? So what is now a translation of the song of the sing? We will now translation the songing of the sing of Eraserheads, Harana. The guitarist. Wag nang malumbay, wag ang pag-ibig ko ay tunay. Don't you ever sadness to go away? Of my love that is true. Of my love that is the truth. I stand correction. Corrected yata yun. It's the same relatives, ha? Sabihin man ng iyong nanay na wala akong silbi sa buhay, tunay. If your Mother Earth is gonna tell you that I am not usefulness and lifetime, that is the truth. Kung ako ang papipiliin, ay nag-Amsterdam na ako. If I am the chosen one, I am in the Amsterdam traveling agency. Wag mo lang akong pipilitin na wag gumamit ng ganito. Don't you ever dare me to use illegal substance. And that's all, folks. What else, Mike Ling, ha? Okay, what else? Okay, let's bring back the background. And buksan mo ang iyong bintana, dungawin ang humahanga. You close the open of your window jealousy. And to peekaboo of your fans. Bit-bit ko ang gitara at handa ng mangharana. I am the holding of my guitar and I am ready to be a guitarist. Na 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 na. Nga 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 nga. O diba, ha?
Hala, sige, padayon taong. Wala siguro sa muna to kay mas importante sa Malaga. Ang ato ang kato confession, indot bakit kayo tuod ni siya. Sige, susiyo na itong maminaw ta, ha? Para bibo ang atong kautuhon karon bisag holiday na mo nagtapok daw sa inyo ang balay. Dahil na mo nagpundo, wa mo ikibuhat, nagtanga lang mo, paniud to na taon mo. Alas 12:19 niya. Anong inyentay nyo, ha? Pas mo yung bito ka niya, Joy, ha? Gani. So muna ang plaster talo lubaban niya na to ang katok confession. Lain kaagi atong sayran o katong mga gusto mag-share. Message lang mo dyan sa itong Katok Confession nga Facebook page. Like and follow sa gihapon sub live ta sa itong DJ Mikey Ling. Katok Confession Facebook page and Kalabo Herbal Product Jesser Marketing Facebook page. Okay, pwede mo mag-message diya ka na to, ha. Okay, kung namoy gustong ipatimbaya ka na to, di po sub karon. Wala, sige, message lang mo mga kabisyo, my love so sweet. Duyog yapon ta sa pagpaminaw. Anyway, before ta mag-proceed ay katong mga stress ang ilahang paminaw diha karon gamit ta sa Angelic Relaxing Roll. Okay, kung ganing stress ka or kabuyoon ka sa biyahe, mag-relax ka niini, no? Kay manuhot-suot ang kanindot og soothing effect sa peppermint o lemon scent sa Angelic Relaxing Roll. Ang akong gugma sa isa ka isnaberong bayot. O kanay caption sa iyahang confession. Sige, kung unsa ni siya, atong basahon. Na ako'y naibgan nga bayot diri sa amuang classroom. Adik man kayo ko og anime. Mao nang ako agid siyang namatikdan. Mura siya og anime, ha? Mura siguro siya og kalaban sa anime Lolo Baba. Adik man kay kuha ng anime ug manga ug kung makita ako og lalaking naay bangs, makuha dayon ni ang akong atensyon. Ay, weakness mo pala yun. Kasagaran sa mga bangs man karon, oy, mga kuan man, mga budots, budat. Mga buntog. Di pala siya niya. Tingala dyan ko karong panahon niya ba? Cool pagid kaayo sa tanan. Kung ang kilay kay baga. Manly kaayo ang dating. Sa tinuod lang, naaman ko'y na-crush na tinuod na lalaki na tawago na lang nato og L. 8 years old na siguro siya karon. Og ako kay 16. Katong bayot nga gigugman nako karon kay nakakita nako niya atong grade 7 pa ko. Syempre na-shock ko kay gwapo og naibangs. Tapos moto, lalaki kayo para sa kuha. Pero grabe kay ko nakuratan. Pagkabalo nako na bayot siya atong last year. Nag-classmate yun me. Grabe kayo akong kasing-kasing sa sobrang saba. Close sila sa akong best friend. Masuya gani ko sa ka-closeness nilang duha. Pero karon, na grade 10 nami kay mas gipakita nako kung unsa nako siya gihigugma. Katumanggod last year kay dili ko aggressive kay kasabaan ko sa akong best friend kay luod daw. Bitaw lain tanawon pero karon no way. Nga maghilom-hilom pagyud ko. Bitaw lain tanawon pero karon ninagyud. Kailangan gyud ako ning ipahungaw ang akong gibati. Ganye basi makautot ka. Ipahungaw ginajay. Bay banya laki banya siya banya. Ambot niya pero grabe kay ang iyahang heart nga nasakitan. Kung mawala siya sa iyang kalibutan. Kay muskwela na siya sa MU next year. Na ako'y isaba ninyo, bisan na barag na ako'y pagkapraning kay seryoso rabako. Well, tinuod na ningingon nako nga joke-joke rani pero kay naunsa ba? Wala man ako na agwanta. Nanguwag ang akong kasing-kasing. Kaya kanyo, buntis ganyan mong kasing-kasing diya, bantay lang yung ka. Sorry naman, basta atong Wednesday, nagpabaga jud ko sa kuang face. Samot kay birthday niya.
Gahimo ko og banner ug gihatagan nako siya regalo nga pare sa akong gisuot nga bracelet. Bracelet na kana bitaw nga siya ba niya kanyang pampaswerte nga bracelet? Di bracelet daw kalang suoton sa mga bata para dili mabuyagan. Barato na, tag-5 na siguro na. At least, couple bracelet. Para walay mamurikat na mga engkanto niya. Bag-o. Okay, para wala day mangilabot niya para always safe siya. Oo, wala day magbarag-barag totski. Onya, well, wala to niya gisuot akong regalo. Kisa pag imusutan niya para mas mabuyagan taon ko doon. Buntis na siya? Ha? Buntis ang itmigim siguro niyang bayutan niya. Ha? Wala to niya gisuot akong regalo pero gibutang mangpod niya sa ilahang Santo Niño. Nalipay kay ko kay wala niya gilabay. Madlok manggod na siya ga yumaho nako. Ikapila na og ambot lang kung ning effect ba. Pero sana maganahan pod ka sa akong regalo karong Pasko ug Valentine's. I love you very much, darling. Goodbye and never forget me. So pwede ra mangyapon mo bisag lagyo mo mga eskwelahan, magkontak kay lang mo sa Facebook siguro ni nga nang kahimtanga, di ba lulubaba. Ganyan magbabay-babay makita ra mangyapon mo palengke siguro. Yes, gigugma kay tika kaya ayaw na katingala kung maibog ka. Charot, never give up gyud ko. Never say die gyud dapat no bag naagi kay naibgan diha kay para kanang imuhang gibati mupabata sa imuhang pagkatao. Okay, makapabata biya ng kuan ka kanang inlababo bitaw kastanan bitaw. Makapakuan sa imuhang heart ba. Good for the heart pud sad na siya mga kabisyo my loves no. Pero sadly pag mag-college naman good ka, daghan ang kay kag maengkwentro nga mas gwapo, mas lamian o mas gwapa pa niya. Mabayot sa gihapon sad. Baji siguro ni siya lulubaba na ibog lang siya og samang ning atong bayot nga kuan siguro kayo kanang mayo kayo mudala siyang kaugalingon labaw na siya mga buhok. Diba? Naginayuban ka nato no aduna gi mga weakness sa lalaki nga ngana. Gani bahaya pa siguro igang kay kagnaong basta nalan jud kay bangs. Lalaki kay katanyahon. Ay problema. Dagan kayo mga Indiano anya tanawagan niyo sila mga video gani kana magsayaw sila. Ay, mga bangs sa mga Indiano. Pogi kayo, mogi na makasulti tag ang weakness ng mga babae. Karon lahi naman karon lulubaba kay kasagaran sa mga weakness ng mga babae, makita nila sa social media kay kining bitaw mga dagkog tiyan nga tapos magsayaw-sayaw diha silang tubangan. Teka-tek mo na, tinood na. Sampulan be. Ayaw ta maluoy ka may kiling, maluoy ka pungi mong kagalingon. Gani pugngan gyud akong kagalingon kay lisod na kaguptan. Diba ilog-ilogan niya maun sa taontud tani. Gani ako ray malungkot. Luoy pod. Anyway, mo kato siya mga kabisyo my loves ang ato ang katok confession. Padayon ta sa gihapon sa tuwang panaguban, ilabi na sa pagpaligon sa tuwang kalawasan. Tuod ha katong mga dunay pamaol ngay batyag sa ilahang panglawas gamit ta og liniment nga numero 1, aprobado, garantisado, Calabo Plus Herbal Oil Liniment Amigo. Muwagtang sa panuhot-suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, likod, sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma o guban pa, no? Mupatay sa kutob, moisturize sa panit, humutog sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot sa paminaw. Insect and mosquito repellent alang usab sa mga nasa opisina o kabiyon sa biyahe. Gamiti sa Calabo Plus Premium Rub alang sa pingot nga ilong, hubak og stress nga paminaw, mag-Calabo Premium Rub ka na. Para ang buhay, hayahay. Para sa mga kagit-kagit og baho sa lawas, manabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap.
para papaputi o papabata sa kutis, Charisma Beauty Soap para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Kini gatong kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Tuyog ta padayon sa to ang panaguban, padayon sa paglanog-lanog, padayon gyapon sa pagpahimsog. Diri sa to ang programa mga kabisyo my love sa tud sa Jesser Marketing. Ang tigamag tigapudapod sa atong produkto sa Calabo Herbal Food Supplement.